Pagdadi gyud nako dayaday. Di naman. Di wow. Paduan palagi ko na arog kay ka diri ha. Naghaguhago pa kasi imong anak. Bagay kag naong kay. How dare you, bagag naong. Max, Uy, mo ni akong kinugos. Oo, dako-dako na. Ay, dako naman lagi. Ay, Chismosa, chismoso kay man. Ano karon pa magkakaari? Ano dako na imong kinugos? Inday. Albert food. Ay, Mer! Kabante kang Albert. Naman to sa may mangga. May mangga na unsa. Naptoy kuyog babae. Babay. Unya, sige po ha. Iya tong gi ko niyang anak, iya kalukan. Si anak. Wala man to si anak. Wa pa man may anak. Ano mag. Pero salamat ha. Sige, ako atuon dito. Day. Daghan na kag utang. Daghan na kag utang. Dadi, daghan na kag utang. Pagdadi gyud nako dayaday. Di naman. Di wow. Paduan palagi ko na arog kay ka diri ha. Naghaguhago pa kasi imong anak. Bagay kag naong kay. How dare you, bagag naong. Kung kay baw pa lang ko nga naa di kay anak, di ko mobaton nimo oy. Ikaw pa. Dati pa nimo mubuha, dako pa imong tiyan, gamay pa ka nang imuha. Abi kong dako. Ay sako, let me. Elam, hindi gid mga bati og naong gid mao gid mga cheater, cheater na bati pa kag dagway. Pantay uli pa ka. Tutuki lang hitsura pati bang dagway kagwapo nako. Murag panit sa lagay. Karte yung bati nagmahay ko ay. Nagmahay ko ngano ning punit ko nimo. Ayaw pag inana at tubangan sa bata. Pag ayo kay apil ang bata. Kay wala ko apil ang bata, ikaw ang akong giyaw-yawan. Isa, let me explain. Ay na pag-explain. Ay pasa. Ay na pag-explain. Once a cheater, always a cheater. Kasabot ka. Ay, pre. May kinabot ka, pre. Ay, mong pag mo ginugos. Ako na lagi, pre niya. Pre, asawa na ko, pre ba? Naan nga akong anak, di ba, pre, imo kong gipakugos. Ay, Nangaon pa man kay mo dito sa Mao! Tanan lang eh. Ay, kanang mo adto sa mi kay. Oh, ay, ato ta dito kay to dito tong balay. Ah, Aso sige. ka sa balibulan unsa ka. Kanang Pre! ba na palihog ko siliin na ha. Palihog ko siliin ang ba na. Eh, pre. Mao na Dios. Tigoyo mo ning sulti nga. Kumare mo na ito. Kainan di ka nga, let me explain, kay pasabtong ti ka, no? Explain ka kung dalo ka Karon. Abot ka mag-istorya ko pati ko suga. Pakawawan ko nimo na. Let me alone. Bagagdan ni yan dito. Unsa to? Kibiyari ko pagkaway ayo. May panalagpot daw na nanako.